Ate Nika, our dancer. Say hi to my vlog. Say hi, guys. Welcome to Tita Chay's vlog. Welcome to Tita Chayli vlog. Yay! Oh, number 1 fan po din ako sa akong vlog. Mga friendship. So, say hi, guys. Hi, guys. Say hi, guys. Hi guys! How about Andre? Andre, say hi, guys. Wala ko yung friend. Wala ko na siya yung friend. Okay, so, hello sa tanan. Hello everyone. So, saan naman akong buhok? Pero naman ka unruly. Bahala na. I'm going to ACE Medical Center to get my laboratory results. Kay ting check up na pod nako ron. My last check up for this year. So nga na man jud no, basta masakit man jud ta. Kinahanglag monitoring no since my modified radical mastectomy last year. Nagkuhan ako no quarterly check-ups. Nahuman ako chemo. So maskin human ako chemo, di pa jud matapos ni ato ang series of check-ups. May gani kay quarterly no, dili na monthly akong check-up. Quarterly na akong check-up, and yesterday was my last laboratory examinations for this year, no? CT scans, akong chest, liver ultrasound, lipid panel, ionized calcium, etc. So kinahanglan man jud na ma-monitor for the health. Laban lang ta diring dapita, walay surindiray. So walay surindiray gyud, no? Laban lang. Okay, so ikan ko sa ACE. Okay, nakuha na nako akong result, and ato ko na doktor karon kay murag so far di ko ma-interpret, pero murag okay man yung mga resulta. So munta na ko ni doc ani kay murag improve kayo akong result compared to before, no? Katong sa third quarter na ako nga laboratory check-ups, laboratory test, medyo ni overboard ko sa cholesterol. So karon medyo naubos-ubos na. Muadto ko karon sa akong oncologist. Akong ipabasa ang mga resulta sa my last check-up for this year. Okay. Ako diri sa Allied. Okay. Sa ACE Hospital ko nagpa-laboratory. Okay, so naanak ko sa HNU Medical Center. Okay, anak ko sa Bawal Cancer Clinic na dinha. Okay, akong ipa-interpret ni Doc ang result sa ako ang mga laboratory results. So magulat ra kog tawag diri kay naidaghan nagaatang didto init sad. So waiting mode taron, waiting mode. Okay, so gikan ako no, nagkita namin ni Doc, naulaw lang ko og video adto. So gikan ako sa Bawal Cancer Clinic sa ako ang doktor, ako oncologist si Dr. Raquel. And I'm so happy. I'm so happy. Kung pwede pa lang mo tumbling ko. My laboratory results are good. And in fact, nala ko'y clearance makaon og lechon karong Pasko. So, madayon jud ang Pasko. Madayon jud ang Pasko ani. Hopefully di na mugara ang akong mga cholesterol, mga
triglycerides, mga everything hasta ako mga cancer cells sinautuntang adili sila mugara, no? So behave, no? So far behave kayo ko mga cancer cells nangatulog. So hopefully ingon ana no, until mawala gid sila, hopefully good Lord please help me. Okay. Heal me, oh Lord, please help me, no? So murag maayo gining news karon sa akong resulta sa akong mga laboratory exams ug sa follow-up check-up. So this is my last follow-up check-up for this year. Next year na pod, no? Katong mag-zoli na pod ko. So mga after Valentine's, no, gi-schedule ko ni doc for after na sa Valentine's. So I'm so happy. Gupataka na ko gyawit dere. Pero katamblingon ko. Pero di lang jud pud mo kumpiyansa, no? Di lang jud pud ko mo kumpiyansa. Kaon ginagmay, mga exercise pod, inom tambal, matog og sakto, bawal ang stress, dili masuko. Say sa puto na ko kayo, ambot lang. Unsa man gud po nang naitong mga gusto nga di po matuman pero di po mahimo nga ato or pag gusto may matuman. So hopefully iwas sa mga stress, keber sa mga stress. Happy lang ta diri kay mugara ang cancer kung magpa-apekto ka sa stress. Tuloy ang ligaya sa Pasko. Okay? And siguro appeal na ko, no? Mag-try na ko og walking katong mga trail hiking. So nana ko clearance, ha? Cleared na ko ni doc. Pero dili lang pud ko mag-exert og too much effort kay you know na tandugon ang kahimtang. And, God is good all the time, I'm sure. Kung magbuhat lang yun po ko sa angay na kung buhaton, siguro tuloy-tuloy pa, no? Sus, wa man tayo mahimo ani na kay ginuor mo dyan ang sayod sa tanan. But then kung tagaan pagyapon tao grasya nga mabuhi sa inadlaw-adlaw, so atong gamito, no? So from time to time mag-enjoy, no? Like what they say, enjoy life while it lasts. Kay tanan man jud ta mo panaw ning kalibutan, but as to when we don't know, no? Wata kabalo. Pero siguro wala pa natapos akong mission. Mission. Pero napa ko dapat buhaton or basin ninyo siguro, basin magsige na lang kog YouTube. Through YouTube I can reach out to people. I can share my story. Itong mga unsay pa ma-learn nila about my predicament kaning cancer. So one thing I've realized, naara jud ang Ginoo, no? Naara jud siya. Wala gyud siya mawala. Di gina siya mawala. We only have to knock. There are times nga maka-question ka, asa naman ang Ginoo? But then wala ra gyud na siya nawala. Naara gyud ang Ginoo. Nag-uban ra gyud na siya kanato. Sometimes He's silent and sometimes He's loud, no? I-manifest ang iyang presence. Like karon, no? So happy kani, this is God's manifestation nga gibuligan ko niya sa akong mga laboratories, no, sa examinations nga nakapasar. Pasado ko tanan sa mga laboratory examinations, and I thank God for that.
no, sa pangaliya, no, ug intercession ni Mama Mary. Katong pag-anhin ni Mama Mary sa simala, nakasyad og tear gig ko. Nangan muyo jud ko niya nga tabangan ko niya ug ampo ngadto sa Ginoo, no. Hasta si San Vicente Ferrer ang among patron. Okay, so daghan na lang ko gipang sampit yung mga intercessors. And mutabang ba na sila. And of course sa mga kalag, no? Ambot lang umutuo mo basta ang mga kalag sa purgatorio kusog kay na siya mutabang kanato nga mga buhi. So only ang ilaha pong gipangayo nato is ang pag-ampo, no? Pag-ampo sa ilahang kalag ato siyang pamisahan, no? It's a give and take relationship with them. They may not be physically present with us kanang ato loved ones nga nitaliwan na, but then in spirit they're here in our hearts, in our minds, every day in our lives, and they also need us to pray for them, no, para mahulo na sila kung adto sa bakan sa atong makagagahaw mga amahan. Kaysa wala naman ko gawali. Pasensya na. I'm just too happy. Ay! Oh. So, mana to? No? Mana to? So, for those similarly situated as I am, katong napoy mga gipang bati, ng mga cancer, di lang sa breast cancer, laban lang. Fight lang jud ta, no? Hantod sa mahimo, hantod sa katapusan, no? Never give up. Never ever give up. Okay? Samtang may kinabuhi pa, asdang, no? Okay, nindot pa kayo ang mabuhi. Kung tagaan pagtugot sa kahitasan, life is good, no? Despite the many bumps, twists and turns, mga trials, life is still good, no? I hope ma-realize na natong tanan nga nindot gyud mabuhi pa ning kalibutan. So for that, I'd say laban lang. Okay. God bless everyone. So after the check-up, I think I deserve this meal. My favorite ramen. Kay nakapasar man taog laboratory exam. Birthday ko unyang gabi. Birthday sa ako ang kid. My second kid, si Lady May. Onya. So, muhapit ko diri sa Lola Lilias, no? Buy ko cake para ni Lady. Okay. Happy birthday. Mag-vlog na po di si Tita de ay. Of course. Welcome to my channel. Subscribe to my channel. Ako may una. Kasi nga ni mo day? CJ. Okay, si CJ. Oh, na si Andre. Nanagin si Andre. Tulo na gid sila mo sayaw karon. Ay! Sila, oy! Good, guys. Dance na sila, oy! Lumiya mo na, Peng! Ugo, hinang halang-halang nga manok. Peng, Bisaya, ne? Wow. Bless us, O Lord, in this day, which our hearts and Amen. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Gamay pa ka, Mama. Sising na. Happy birthday.
birthday, happy birthday, happy birthday, Mama. Good. Ay, ginaka. May cake ko no. Eee! Gray! Ali, Gray! Kaya mag-vlog! Gray! Ikaw man kaamo vlog, Gray. Oh. Yeah, ikaw na mo vlog. Yay! Yay! Happy birthday! Oh. Of course. Mangunaw ko kay magkinamot jud ko. Agay, a little of everything ra good. Ingka ginagmay daghan man lagi ni. Okay, ang hair, oy. Murag sa rimanok. Ay gano? Abat ka na. Manong chicken! Ah, chicken manok. Wala, wala pa lagi kaning dance. Alawa ni Dan. Sabi. Piyawa man kay nag-hair. Dance ate, ako ba Y.O.L.O ng mani ni Lolo? Hindi mo dance. Paano ka ulit dyan? Naguduli ni ka? Gray, mo school na po ka, Gray? Bisa Oh. ko na si Nika doon kay mo uli. Baba ako na po mo sunod mo kanta. Wag sa stage kay mo kanta mo si Dan. Ay, Andre! Kaya makita ni Papa, oy! Ako, ihatag ni Papa na yan, ah. Adig ka. Ay, di. Naunsa naman na, oy. Asa naman mo? Ha? Uli na mo? Asa na inyo, ha? Ha? Sa car inyo, ha? Hindi, ha? Camellia man good inyo, ha? Asa mo? Asa inyo, ha? Sa Camellia Homes. Yay! Bugata man kag bag. Dili bugat ang bag? Ha? Bugat man good. Babay na kuno. Babay na kuno, day. Yeah, good night. Thank you, Lola. Thank you, Lola. Ayan. Ajo kay di na may mani dai. Kanil si Ha? Nagmani to ko Bye. Ang babay oy Chris ako di magtulo na bakit si. Thank you, guys. Bye, guys. Bye, guys. See you. See you. Na bye, guys. Na bye, guys.